Barangay Basak San Nicolas Kapitan George Rama gilubong na kagahapon sa Cebu Memorial Park. Gikan sa Rama Compound sa Basak San Nicolas, gihapit ang lawas ni George sa Cebu City Hall alang sa public viewing dayon gimisehan sa Cebu Metropolitan Cathedral pagka alas 2 sa hapon nga gidumala ni Cebu Archbishop Jose Palma. Ato sa necrological service, namulong silang Mayor Michael Rama, Konsehal Jerry Carillo, Kapitan Jose Navarro sa Punta Princesa, igsoon ni George nga si Adolfo, Annabel ug katapusan ang iyang anak nga si Paul Edward. Nitambong sa misa ug necrological service kagahapon ang mga street sweepers, barangay workers, mga politiko, artista, ang Rama Clan ug ang multi-awarded Lumad Basakanon dancers kinsa gisuportaan sab ni George. Si George Rama nagserbisyo sa gobyerno sud sa 23 ka tuig. Si Mayor Rama sa iyang bahin nagkanayon nga human sa lubong ni George, balik na usab sila sa ilang pagtrabaho ug matud niya na ilang ipadayon ang mga maayong nasugdan sa iyang ig-agaw nga si George Rama.